Subo mo dahil ko. Sabi ko, nindo taas, subo ko yan. Kainan na! Bisaya style! Pusit. Sarap ng mata. Lami, kayang pusit. Naay sulod, naay laman sa sulod. Yung tambo. Among Pusit. isda, ha? Tingnan mo, ha? Aray, tingnan mo. Bilang. Bilong kayo dyan. Malunggay. Sarap ng ulo. Malalagay. Malalangga. Mga on kay gipang ningaw ni sa mga Bisaya nga food, di ba? Malunggay, Bisaya. paglaba ng buhay. Bisaya, ano to eh? Bisaya, Version. sinabawan. Para Para pang probinsya talaga. Oo, piling na ko to. Ako sa amuang probinsya. Kaya kamunggay. Kaya, Roro, ayaw tag banghatag og kamunggay silingan na to ha. Kay mukaon, kabag yung kamunggay. Yung kamot na ko diha. Manigulang na yun. Sabihin mo na ng roro. Pagtanim, daghang malunggay. Pagkabot dito. Mukaon, puro malunggay. Kaysa sa magtid ng malunggay. Tinulang malunggay, binatang malunggay, adobong malunggay. Usoy na sa adobong malunggay. Adobo, na mayroon ba da adobo? Wala. Wala uy. Manglupa. Pagbalik ko diri, naong na ko kamunggay. Green na. Green na kayo. Dato ipakita. May Ngita ta mga on ta ani Ngaon mo ani? Kisa gusto ani kaon ani? Oh. Squid, adobong squid. Ito. Kana. Kani, Adobong malunggay. adobong kangkong. Uy, Adobong saan? kangkong. Sa amo nga, apan-apan yan. Oh, apan-apan sa ilahan ni Ron. Isa inyo ha. Apan-apan. Adobong kangkong. Kini. Amo apan-apan, amo nga Bisaya. Paduol jud. Kini oh. Tinulang isdang bilong-bilong. Usa ka kaldero. Isa ka kaldero tulo rami ha. Bantay unya kumahurot na mo eh. Ayan. Banday Kaya na mga kay mata, ngaon. Kaya mahulog. naghugot akong pantalon eh. Bet, dili ra imo. Bote nga imo Ako habit. rin. Bote nga imo habit pantalon nang anang hugot ha. Pantalon. Ang ako habit kay pantalon jud og kanang pajama nang hugot kay dagko bet kong lids. Pati pajama na ko nang hugot talaga. Kuya ano? Naghugot na. Kaya nga, Tabok siya nga bilong-bilong no. Tabok talaga siya. lamig inihang ano, ihang laman lamig. Kami Kasi kuan man ka ng fresh. first. May gaya sa kapit mo no. Opposite side man day na siya no. Dili man day ay paingon ka pa uli. To pa sa unahan sa Chicago downtown. Downtown. Tanya ang ano? Cebu City. Pero malapit. Balik na punta. Malapit ra galing ka na galing ka. Depende sa imong ano. Wait. Malapit ra daw ka dito. Dili na ka matug downtown ni bag. Bisan pag uli na mo, gi dala mi sa GPS, gipabalik mo gyapon mo dito. Dito na naman ang GPS. Isubay dito kung dili ka hingado. Ipabalik ka dito kaya mga ano niya, ano niya yung parang memories niya sa ano sa Sa history. history. Balikan ka sa history niya. O dito yung kuwens niya. Dali ko ayon. Kaya maganda sa akin supak yung sa ano. Wala, Supak ka kanin. sa Oh, GPS. Idalhin ka sa ano. kanin kan Damin una. ka balik sa Kung anak di ka busy lagi. talaga ka ayubit. Busy. Grabe talaga ang ano bitaw no. Oh, kanin floor. Wala puno ka ayo. Puno kayo ano? Ang puno lagi kanang Kamila floor. Sa bawbet. Isda. Isda sige. Puro kayo. puno kaayo yung ano. Ikaduha na niya. Refill. Repair ako nga sige na magug Tama tapos na, tapos og sabaw eh. Tama na. Sige og tapos og sabaw diri. Para magpagatas. Paghandas ni sa sabaw second round. Asa ka manguha bisan pating kusog ang hangin. Nangaon mi. Ang luto sa gawas jud. Nangaon mi diri. Sarap ng malunggay. First kasi. Lahi na gyud siya. Ikaw sa bit puso dili mo. siya lang to. Nalagi usahay lang to. Kanang Baka alanganin pagkaluto. Ha? Kasi lang to din ang malunggay pag medyo alangan. lang to bitaw usahay kanang kuan ba?
Kaya medyo, hindi ko maganda na overcook ng yelo. Oo, bitaw. Ah. Kailangan tama-tama lang talaga siya. Even ang isda po, dili ko mo gusto mo. Ano, kasi ano siya, mawala ang ano ba? Lamig. Lamig kayo pagka ano talaga. Lahat, lamig kayo pagkaluto ni Thank Flor. you, Lord. Thank you kayo. Kaon. Wala siya Sige mag-santo. lang, Unlimited. Wala si Isa dili mo ingon. Sige, tigkaon niya. Ano itong buhat? Pwede kaon. Atong ano po, dito ko kay Bet, kaon. Kaon. Ngayon, kaon po dire. May grabe. Kaya sabay, dili manambok ka na. Mag-diet na lang punta pagka next day. Nya, kung gusto mo, kaon rin ako. Di pa minsan kailangan tiisin yung yelo. Oo, bitaw na. Pero dili po doon, kay makadaot po kuno na. Hindi man yung magpagutom. Ah. Pero di po siya yung ikuan ba, no? Kaon. Lagi kayo hulong, sub na ako. Namay ito kayo, tambok. Kaya lisod na iduko. Sa mga bilbil. Kaya ako nung just, sakit ako lang belbel naipit. Naipit? Gusto mo na yung tambok ko eh. Kaya, gusto mo naman ang buk. Kaya, Tubig mo, tubig. Tubig, oh. tinig mo na ko, medyas ko ako napipi. Sige kasi kami kaon, tingnan mo, murag siupaw na ko na. Oh my God. Lamig kayo ang ano bit nyo? Pusit nyo? Kasi, lamig kayo pagka ano niya, baka dili kita maalat. Sige, yung isda lang eh. Dili maalat niya. Dili ko tapang, no? Maalat kayo pagka Kaya pinaalat. naano ko yung tuon ng kato dito ang murag sagwi, murag maranay. Ano yun? Ano maramay? Yung maliliit ba na ano? Fresh, gahapon siya, ako lang i-cruisin na. Ano yun? Kato bang butang ng itlog? Ay, dilis? Oo. Ay, yung- Wala ka lang maliit talaga kay siya bit. Ay, puti na Oo, pwede. Lamig yung torta? Lamin yan, sarap yan. Next Parang time, dilis luto siya ako pa na. rin ng ano. Di ba sabi mo mag-seafoods tayo? Magluto Oo, tayo. tayo. Bili ako. Nanam ko yung nanam ko yung hipon. Magkasta kong magkaon. Ayun, saguna-una. Next na lang po. Ang next ba? O, pag gutom Yung mo ano na ba punta. yung... Kaso masarap yung seafoods ba? Ang kanya. Kato lang po itong kaon. Yung hiwa, yung... Potato ang ato ano. Di na ta mag-rice. Sige. Potato yung, di ba potato yung gisagol mo, yung Potato pula? corn. O corn. Yun na lang. Ato Corn. ano. Nya kato ang yung sa box bitaw nga ano bitaw bet. Box na, yung sa bitaw? Ato yung palitaw na? Crabs. Crab sa box bit ba? Yung nakaputol na bitaw. Pag na Pag ako, busog ka ba? Oh. ito lang highway tambok. Lang kaon pagyapon. Wala busog ka. Ala sige ka. Gisipon ako. Dami kaya ah. Yung ihatag yung yung ano yun, yung lingin-lingin, wala itang makaon. Naapaw po ako din na isa. Gidala na ako ito. Huwag man ako nahurot. Akong gilabay. Ako nahurot na ganina. Mao pag kay habang magulat sana ako sa rice, kay magpasaing ako ni Craig. Akong gikain-kain. Nga nag-message man ka. Pag di ano ko nga, nagluto ibo nga. Sabi niya si Greg, wala na, nakaan na nag-rice. Wala pa niya bata ah. That's good. Ang kuha ni. Don't make me rice. Ano ganit? Naghinay-hinay lang si Craig. Kaya kung ano, Ay, but Nakaluto na. bahaw lang tayo. bahaw ng tato. Dalo na ko diri. Nahampod. Nakaluto na po ko. Kahit na, gamay raman yun yung rice cooker. Gamay ra yun eh. Di kasi kung ganagbahaw nga, Ano? di ka lang, hinagdanay yun. Lami ata isda, no? Namit kayo na. Kasi wala gid Pangalawa na siya. kani ko. Wala gid siya ka ng amoy, bitaw. Wala gid siyang amoy-amoy. As in. Fresh talaga siya ka. Bisa ginluan na bitaw na ako sa bet. Pagdating kasi na ako muna, ginluan ako sa bet. Hiluan na nimo pag abot nimo? Oh, ginluan na ako ni. Pero kini wala na ako ni hinluin kay malata kasi. Kung imo nang yan mo i-ref. Ako na siyang i-ref diretso. Fresh kini ra akong ginluan. Di katanggal na ako. Fresh talaga siya. Di talaga siya matarog. Kahit sa pagputol nimo ano? Dinirabihan ako sa liog, ikuhaan og mga Hasang? Asang o katong iyang mga Kinain? kulitong. Fresh talaga siya, sabi ko maganda talaga siya. Dali ra siya limpipan, no? Nga ano ka? Nga ba yun ka, no? Paraga? Mura wala.
Parang butterfish man yan kung nagkuha. Lahi yun. Lahi kamukha ng ani na adito. Unya mahal to siya. Kag 399 kini kay 199 na to no, di ba? Sabi ko sa'yo. Nya, pati pang pagka-presa. Di ba lami ah. Yung prosit bantok kayo. Lami kayo yun. Kaya pag mamiss ni mo yung, di na ni mo kayo mamiss ang pagkaon sa Pilipinas kasi makaon ni mo dire. Yep. Kasi alos pare-pareho rin. Sarap nito na. Mag-bye na kami. Bye. Bye-bye. Bye. Kunin Bye-bye. ko pa yung aking isa. Kunin mo tag